Mas taas ang kaso sa pangpang-abuso batok sa kababayen-an ug sa mga bata nga wala na report sa otoridad kaysa mga kaso nga midangat sa kapulisan ug uban pang ahensya. Kini ang nakita sa Department of Social Welfare and Development dinhi sa Region 10. Ang mga kaso sa violence against women and their children kun BAUSI sagad na hitabo sa mga panimalay ug mas daghan ang biktima nga nagpakahilom tungod sa kaulaw nga mabulgar ug mibaw-an ang sa uban ang ilang gidangatan. Matod pa ni DC Ramos, Sectoral Unit sa Department of Social Welfare and Development sa Region 10, nisaka nga po sa 200% ang mga kaso sa BAUSI sa Pilipinas sa panahon sa pandemic. Kadaghanan sa mga pangpang-abuso gihilom lang sa mga tagtungod ug padayon silang nag-antos bisan pa man nga aduna nay balaod nga moprotektar sa mga biktima. Ang Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 nagtinguha nga matubag ang pagkaylap sa kapintasan batok sa kababayen-an ug ilang mga anak sa ilang suod nga kapikas sama sa ilang bana o kanhi bana, live-in partner o kanhi live-in partner, kanhi uyab o naay sexual nga relasyon. Ang BAUSI mo resulta o lagmit mo resulta sa pisikal, sexual, makagubot sa pangunahon sa usa ka tawo. Ang BAUSI mulambigit usab sa ekonomikanhong pag-antos, labi na kun walay katungod ang babae nga mogasto sa mga butang nga iyang kinahanglanon aron siya mabuhi. Ang pag-antos o ekonomikanhong pag-ambuso lakip na manghulga sa maong mga buhat, panamastamas, pag-atake, pagpamugos, harassment o arbitraryong paghikaw sa kagawasan apil sa mga gidili sa balaod ubos sa BAUSI. Sa report gikan sa Philippine Statistics Authorities, National Demographic and Health Survey niadtong 2017 nagpakita nga isa sa kada upat o 26% sa mga babaeng Pilipina tali sa edad 15 ngadto sa 49 ang nagtaho nga nakasinati sila og porma sa pisikal, sexual ug emosyonal kapintasan gikan sa ilang mga bag-o kanhi o bana o kauban sa kinabuhi. Samtang sa datos nga gikan sa Philippine National Police nagpakita nga kapin 12,000 ka kaso sa BAUSI ang na-report niadtong 2021, kapin 8,000 niini ang kalapasan sa anti-BAUSI. Ang kaso kay adunay mga wala maihap nga mga kaso sa BAUSI nga na-report sa BAUDES sa mga barangay nga wala gyud moabot pagpasaka og police blotter aron adunay opisyal nga police record sa mga kaso. More than 200% ang increase of violence during pandemic. Kay kinsa man goy ulo nga di maglabad no, wa tay agon mag-init yun sir. But then again, pwede ra gyud unta istoryahan ang mga butang. Pwede ra istoryahan. Pero naamo po intervention ang government sir. Naaman po dili lang may tagsak kay sa early stage naman to. Later on ang DOLE and all other ang DSWD mga naatay mga livelihood programs nga ingon ta mo tindog. Later on hinahinayan nato nga moingon ta makabarog ang pamilya. Dugang ni Ramos, mga babae moadto sa ilang mga barangay, mao nga adunay mga posibilidad nga mga kaso wala masangat gikan sa barangay ngadto sa kapulisan aron mablatter. Dugang pa ni Ramos nga mas daghan nga babae nga dili mo report sa BAUSI tungod kay ilang ginahuna ang ilang mga bana o kapikas nga posible pang magbag-o o posible maapektuhan ang supply sa ilang panginahanglanon kung ilang banggaon ang tawo nga nagpakaon kanila. Common din na siya nga maayo ra gyud ang babae sa sinugdanan sa tinuod lang. Mayroon na yung kailan ko na ni ma'am ang ending. So ako kinay-aware kay as a social worker, aware me nga we cannot and we should not decide on behalf of our client. Ang una-una sa babae sir kay mag-unsa na lang ang akong anak kung wala ang iyahang papa. Dugang pa ni Ramos na sa taman ng advokasya, ilang gidasig ang mga biktima nga babae na magpablatter sa kapulisan alang sa records purposes. Alang kang Police Major Joan Navarro, ang mga babae kinahanglan makakat-on pagsulti o pag-report sa mga pang-abuso ngadto sa mga otoridad aron mahimo nila ang ilang trabaho. Bobby Lags, Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe.